Mugahin og 2 million pesos nga dugang nga financial assistance ng kagamhanan sa Negros Oriental alang sa mga nasalanta sa Bagyong Tino sa Canlaon City. Kini human aprubahan sa mga miyembro sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kon PDRRMC ang pagpagawas sa maong pondo gikan sa Quick Response Fund sa probinsya. Gamiton kini alang sa pagpalit og mga panginahanglanon sa mga mulupyo sa syudad nga nagpuyo karon sa mga evacuation centers. Mo na gi-request ni Governor Chaco Sagarbarria for the council members to consider extending his plan to extend additional financial assistance to Canlaon. Akong gigamit ang additional assistance because as you all know nga first few days pa lang sa hitabo na may gi-infuse nga mga assistance si Govito in terms of manpower, human resources, heavy equipment for the clearing operation and katong mga welfare goods. Sa datos sa Provincial DRRM Office, adunay 222 ka pamilya o 747 nga mga mulupyo sa Canlaon City ang naapektaran sa Bagyong Tino ug kasamtangang nagpuyo sa 12 ka evacuation centers. Padayon sab ang kagamhanan sa Canlaon sa pagkolekta og mga donasyon sama sa pagkaon, tubig, mga gamit pagluto ug school supplies alang sa mga tinun-an sa syudad. Gikan sa Negros Oriental kini si Din Salciano sa PIA alang sa MBCV.